Hindi naman kumpare mo. Payo man na ka man awisan nga ginuman. Minsan nga ginom nga. Na, si kamot pare. May mo man ayaban ni kumpare mo, taapang kay man agiinuman. Antay, awan ti paggatang iti arakan ta, isuman tinalagip yon. O relay bagayo lang na pogi. Apo, mangiruar mo tanti gatang na ti may sa dosina nga arakan. Ay na, ata lang kati umayayaw awis kanyanan kat. Binigat mo lang, noon nga sika ni pare nga borsyo. Sika yung baon datata. Ay na, awan lakat arak. Ay na pangaasi yung matanan. Tahan yung nga umay ayab-ayaban nga agin inom ti arak. Ay na, ta na uma ako. No, hangan na uma ti babakat yo, ti kaaarak yo, siyak na uma akon. Ay apo, awan lakat arak nga. Binigat. Apay di kay pay na uma aya. Ti kaaarak yo. Ay na apo. Inaldaw kay mo lang nga agbarbartekan. Antay, di kay maasyan kadagita daldalem nyo, siguro naluluto dagitan. Di ka aarak yaw. Ay apo, umayuman ayaban dayto yan. Siguro awan ti paggatang yun niya. Iso nga ayaban nyo dayto yung alaklakayanan, nga artag. Tabagaan nyo lang ti pogi, agirwar mo ti paggatang nyo ti arak. Ay na po, hangko nga palubusan. Ay na pare, kitain nyo man, agkakarupa kayo, agkakaangot kayo pa yan. Imbag ko man, no pagsayaatan mo no trabaho, ti iyawis yung kinikumpare yo, na may mayat ko ma, awan mo ta puro inom. Inom, awan lakit inom, binigat nga inom. Apo, ampay, diyo pay lang kumagarod nga inuman nga mamaminsan, dagiti arak dito ilubungan, ta nun mapnek kayon. Ay, apo. Ay na, hangko nga palubusan, tani, nagado ti obraan dito balay. Madipay nga nakabalbalsig, madipay nga nakururnos itati gamgami na. Madinto pa'y nakatigdigos. Mayuman ay ayabanay. Ay, hangko nga palubusan. No, hanganom uma timismisis yu kanya yon. Ika aarak yo, siyak na umaak. Nandanik pa nga isublikin ni inang nan, dahil yung laklakayanan, kapot ikin ar-artek na. Hangko nga palubusan. Arak-arak nga. Apa nga kumaray, gabi blood ka matay. May ko lang alam nagiday galon ngay paripilyaw. Ay, aya pare. Agoray lang garod ta alak dagiti galon. Anak ka ng